Eh basin sunod kita na to. Ni graduate na kag high school. Basin sunod kita na to. Nanakay ka galingon trabaho. Dili ko maningil wa og bahin sa imong trabaho. Akong gusto makakita ba? Nigkita na to ko sa tarong ka nga tao. May ka nga tao ha. Dili ka abusado nga tao. Nindot man ang may ka, bright ka. Mo na mo padawat nimog trabaho. Bright ka, madawat ka trabaho. Pero ang imong batasan, may muhatag nimog amigo. Bati kay puyo anang trabahoan nga kontra tanan nimong kauban. Ang imong buying batasan mo ay mo pabili nimo dina. Di ka kagwanta sa lugar kung bati kag batasan. Una yun mga nila. Istoryahan kanilag bati. Pero kung may kang tao na ay mustorya gyapon nimo bati. Pero nakanindot kay nay mo laban nimo. Kung may kang tao na agi mo laban nimo.